good day. What is up, guys? We're back again with another vlog na walang upload. So, ayun po guys, no? Nandito na naman tayo ulit na mag-rides. Long time no see, guys, or long time no vlog. It is because na full ang memory. Well, actually wala siya na full. It needs some needs some adjustments, or some changes. Well, good news guys, bumili na ako ng bagong SD card na naman for the third time. So itong SD card na nabili ko guys, so tailored for Akaso talaga to, Akaso V50X. Meaning na para talaga to sa action cam na Akaso ko. So compatible talaga to, so wala na siya mga error like before na SD card speed is low. At alam niyo ba guys kung ilang gigabytes to? Giro ka ba? Dito guys, excited lang ako guys kay 128 gigabytes guys. Is ano gitaan ni vlog guys, kung i-upload. Dito guys, padong dahil ko sa kan guys, Honda nga kasa guys, kaya pa akukan ko guys pa tune up ta kay hindi naman tataba pa nagsaba kay tao na lang simba rin na mamatik diri ato tanurti. Wa may ayo ang kuan guys, wa may ayo ang na lang ko magtel unsa nga asa nga branch nga sa ilang kasa guys, di na ako magtel napay pangwartaan pa ta guys nya delay nya gupod pag samot guys, di na ako magtel asa na nga branch. Basta nag-rhyme sa C.A.R.S. Somewhere in di na lang ko magtel. Basta guys grabe bad, horrible kaya akong experience dito guys. Pero anyway, belated happy Valentine's Day ninyo guys. Musta man yung Valentine's guys, musta man, makabuak na ba mo dira o buwak pa unsa ba mo hindi yung una guys itaan ni guys. Puyo lang sa puyo balay giuwan man sa tong Valentine's guys, tiyayo adlaw guys. Tugragay ko hapon ng tud gabi ato guys kay bawa na ka ay batik ato adlaw akong Valentine's guys Kamo guys, musta man yung Valentine's guys, share pod mo guys. Come on, mga future fathers na mo dira guys. Future fathers. Hey. Basta na mga nangakulbaan dira guys, malit mo mga PT dira guys. Excited na mo yung November guys. Bito guys, no, musta na yung Valentine's guys, namoy pa chocolates and flowers dira guys, napoy pa lunch or dinner date. Tani guys, ano dito tani ba guys? Tao guys, focus ang ato karon vlog nato padong taog. Pero di sa una nato kuan itinerary kaduha pa na nato sa atong itinerary ang kuan. Actually katulo na natong itinerary. Kaya ang una nato itinerary ato patag TESDA guys, kay magkuha tag ARWAK report kinawa man to akong para claim sa akong TESDA certificate guys. Akong damhag man guys, imalas man guys. To ato kuan Carmen, TESDA Carmen, kay magkuha ko balik atong para claim sa akong certificate adto sa TESDA Lahog niya. Mamahaw pa ta guys, time check guys, mga
Kapit alas 9 naman siguro guys, or padung alas 9 mga yan na. So mao to guys, at pinikaman sa TESDA or maguna ba kog pamahon na rana niya adto din ta sa kuan guys. Honda Carmen guys. Hindot gud akong first kuan dito guys. First adto na ako ba, first kuan ako. First pa service dito ba. Nahan ko sa katong kuan kung mekaniko dito kay kuan kay baka nang reklamo kung unsa to ipa-request or kung unsa to hangyo ba kanang natay patanaw jud ba kay lihokon jud niya karon jud ba out dito ato niya nakalimot bitaw ko sa pangalan ato niya basta kuan daw to siya kanang kuan daw to siya gikan sa Nissan daw to siya gikan sa Bohol siguro to or sa Leyte basta ana kanang kuan gyapon siya mekaniko gyapon siya dito niya balhin siya Honda ba Honda motor ba dili Honda C.A.R.S guys yung moto guys anang kung balik hindot ilang customer service dito nahinay lang kita guys takbong pogi ba unsa may dalipon guys diba ay share lang din ako guys nakalib day ko ron guys no kay ayan kagahapon guys from tag nanginit gahapon kulbaan na basin ma comment ay diba ko hindi na ulian ra guys delikado pa swab test guys adlock share lang din ako guys ba numdum ako sa una guys ba murag last year man siguro to dire jud guys dire guys kay na disgrasya di ko dire guys like ko guys ba bugat man kaya akong bag nga gidala guys muto akong gibutang sa tubangan dire sa steering wheel ay guys natagak bitaw na ang kuan guys ang kanang bag ba niya na ipit sa ligid sa tubangan ba sus naumod bitaw guys naguna akong mura kog na kuan mura kog sus na blooper ko at sakit talaga ata guys injury ko ato guys kiti ako tuhod dugahan sakit talaga ato bunog lagi sakit ko ato guys kaya na charge to experience dahil na guys sana dahil yan ang life guys so ay medyo tag mga kasakit welcome to Carmen nanata sa Carmen guys di ka hindi sa Danao guys Danao tanang kakad guys nanamoy tip nanamoy tip kung unsa daw nga branch katong sa Honda nga dili na ako mag-tell basta kamo na mag-judge guys kung nakasuway na saan mo dito naroon na ninyo kung saan niya ikasulti guys kung ano magod sa una guys nahubsan lagi daw ako guys nahubsan pero kung ano biya ka sa maintain biya ko sa una niya nag-monitor ko sa ako change oil ato sa una guys imposible dyan yung nahubsan ko guys kasuway mga ko sa una nga every 6k or 4k akong dagan harap ako magpa-change oil kay Honda biya synthetic fully synthetic pa dyan to grabe naman sa mga 1k nga dagan daw kay pa-change oil na daw na depende na kung kuha na mineral base na yung pakuan niya depende po na ninyo diba mo bitaw magmotor kay makatipid niya magsige pa noon mo kuan pero hinuon na po yung point niya kanang i-maintain jud na to kay para dito makagasto og na maguba parehas na ako guys tagam na ko guys kay na kuan na butang tan lang jud nga wa jud na ako gi-maintain tahay ana moto na hubsan na loose compression ilis tag cylinder block piston rocker arm mo na guys 5 mil kapin na gasto commute gud tag almost 1 month ato gud kapuya 6 series okay kan series of jeep hal kay plite magsay mag 2 rides lasyon kay way padung Danau ba mo guys kano na ako adlawan na ako ron diri wala ko nag-duty ron adlawan kay kuan man guys call center man ta guys tungod lagi sa pandemic guys kapag last kay day shift ako sa akong work sa una inline ta sa atong field HR tahay student affairs tahay taon man guys no work no pay man guys
forced to resign, apply lain mo na nag-call center. Karon bago lang ko na regular guys, 6 months. Congrats to me. Regular na ta guys, pero so far guys, naka-realize na pud ko guys, hindi man jud lalim. Hindi sa jud angay. Kung ikaw gusto jud kag career growth, ikaw ganahan jud kag lain, or ganahan jud kag earn more money without, naaman jud ng stress pero naaman jud yung ubang trabaho nga sakto ra nga stress, di ra kay over ang stress. Sana ba compare ko mo, depende ra experience mo guna nako guys. Mo to naka-realize nga on sa guys, gutom na jud kayo guys. Pero naman tao niya guys, o TESDA guys. Ngita tagkuan guys, nguyong express or manukan guys. Ako mukha og manok jud guys. Wala magunay dine in 7-Eleven ganahan ta mukhaon kaya kami sa nilang manok dara. May dine in siguro sa 7-Eleven. Check na nato. No, wala lagi. Ngita na dadirect mo yung express ug naaman gani. Ha? Oh. Pila manok? A few moments later. Alright guys, busog na ako. Abang na to TESDA Carmen guys. May kaya akong pamaha guys. Tulo ka manok, duha ka puso. Ano ragod guys? Tag 15 on ragod nga manok. 3 times 15 45. Duha ka puso. Ambot murag utso siguro yalang puso kay 53 man ko nabayaran. Duha man ka puso. Hala sa lang puso no utso. Mahal man dyan ang puso. Hugot. A few moments later. Okay. Kuha tagbalik ko katong certificate of assessment blah blah blah. Training assessment blah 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 basta more siya og kanang claim stub para sa akong Ncii certificate. Modo kay klaro. Last time mga bag-o lang jud nanganawag ko sa TESDA lahog kung nga unsay requirement para makuha na kog balik ang kani nga katong form or stub para ma-claim na ako ng Ncii certificate sa driving.
Oto, yun sila, kuhaon daw ang ARWAK report. Yan, pag adto na ako dito, giingnan nasad ko nga, sir, ang ARWAK report, sir, kay confidential, din may mo release ana, before may nag-release ana. Moto, sir, affidavit of loss na pod. Hay. Affidavit of loss, diretso na lang daw ko sa TESDA lahog. Makuha na ako katong Ncii nga driving certificate. And now, padung na to sa TESDA Carmen. Kaya magpa-tune up. Palit gear oil, air filter, and such stuff. Saka ba? Saka ra? A good day.